kita kasabot ug unsa ilang batasan, no? Ngano man, hindi man ta kasabot sa ilang batasan. Tungod kay na may payag dato unahan, gamayng payag. Tapos natumba ba, ambot lang og natumba tungod sa kagabok siguro. Pero ang saluranan gibalhin na mo aning puno ag lubi kay para makakuhag tubig ba. Ayun, balde. Makuhag tubig ani ni. Makuhag tubig. Tapos gibutangan na siya glukay kay para silbi moy agianan sa tubig padulong diha sa balde. Ang kamaster sa tao nga nagbuhat giputol ang pulo, no? Giputol. Iyahang gilabay. Unya ug unsa iyang purpose? Maayo kay ang gibuhat kining kumbaga good kay ang gibuhat pagod. Una nga ug imong giputol wala siguro ka manginahanglag tubig, no? Maayo kay imong gibuhat maayo. Dili wala makakuha ng buhat kining wala makasulog tawo ng buhat, wala kasulog tawo. Maayo kayo.